everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Oh, with banda pa. Kuya Away. Bangay kaya ko. Salute na ko ni Molo. Salute. Pagi ako na niya. Pagi ako. Hoy, Oh, madam. Mali pa yung adlaw na tawhan, nandeng. ang akong mortal nga kaaway. Pero okay ra. Welcome sa akong selebrasyon. Ayaw na pagtagad, kay dili na ko magdugay. Ako lang gihatod ang akong regalo nimo. Mao ba? Salamat. Hain man ang imong regalo. Mga batos, isod ang regalo. Lungon! Oh, aron dili ka na mo palit inig kamatay nimo. Animal ka! Ikay akong iulang sudi, ha? Wa ka iga! Hayop ka! Hayop ka! Sakto na, Nang kuring nang, palihog lang nang. Gawas na dito nang. O ipagawas ng imong lungon nang, palihog lang. Dili na ako! Iyahan na! Nang, palihog lang nang, be. Ibalik na lang ng lungon, mga batos. Pero, reserba na para niya. Pwede na magamit bisag onsang orasa. Tubig! Tagaay kong tubig! Okay, tagaig tubig si lolo nimo. Unsa? Ginoo ko. Ganong imo man ang gibuhat na eh. Lula, sad, uy. Below the belt naman ang imong gibuhat la. Ay mo pag-ino ay. Oo Nganong ikasuko man na, nga tinuod man gyud nga magamit na to niya. Pero dili to magkatarungano na eh. Ikaw ko no. Kung sino'y nanding ang mibuhat ni mo adto, malipay ka. Malipay ka na eh. Dili. Oh, naaraman na. Unya ganong imo itong gibuhat. Aron mabulabog ang iyang birthday. My God, Lula. Pwede ra ba ka nalang ikihas imong gibuhat? Oh, pakihaa lang. Ang ako'y mga yog pasaylo ni Munoy. Nauwaw kay ko sa gibuhat ni nanay. Pasalamat as nanay ni mo. Nga wa mo tukal akong buliboy ng panahon na. Kay maihaw ko siya. Istoryahe sa dang imong nanay. Di man pwede nga magpatuyang rasis iyang gibati. Sobra naman gito iyang gibuhat ba? Pwede man ganig bukiha ining hitaboa. Ayaw na lang din na. Itaan ang kiyakiha. Salamat, Noy. Pero way sukod sa baos. Ha? Hala, uy. Imbis pa ingon na untag kahayag ang posibilidad nga masatol pa atong mga pamilya. Ibalik naman hinuog kangit-ngit. Saon mo sa nanay? Pumagyo ng una. Paita, gino eh. Kalabad, beso. Ang ako lang, unsa kay giplano ni Noy Nanding. Namong mangguto siya nga way sukod sa baos. O tunag yun na siya giplano. Ang ako lang kun magka-pisikalay na sila. Hagbay rabitaw na sila nagkapisikalay, Pops. Si Lola ba, ang kanunay manguna. Unsa ang ka nato ni sinanay sa nga mausab na siya. Unsa on gyud ka? Ang akong kuyawan ba? Kung unsay giplanong buhaton anang lulo, dito ni nang kuring. Lain siya nag-utok lulo biya. Doblehon lang yun nato ang pagbantay niya, Cookie. Unya kay, trabaho man ko. Aw, ako. Ako ang mubantay sa iyang mga lihok. Nang lakaw na sila si Jong o Sandra.
Sa ato pa, nag-inusara na ang babaeng tampalasa sa ila. Ay, kalaay ba iya ining mag-inosala lang ta? Ati manon na kong akong mga tanong sa gawas, be. Hala! Kadaghan kong sagbot sa among tugkaran. Nganong doon na may daghang... mga basura mangyud ne. Gitoyo mangyud nigbutang din he. Ikay naglabay ini dineon siya. Daw siya kaniha, patuyang magagpasangil. Kinsa pa man day na yung kinakupasangin lan ha? Kinsa? Hoy! Ayaw ipasangil na ako ang iyong gawgawan, ha? Maglimpyo niya, ayaw pamasangil. Inyo ni basura, dili ni ama. Nakaibidisya, ha? Nakaitistigos. Ipagawas na yun. Akong tanaon sa CCTV. At dalawa, Busit kang tiguanga ka! sige, pagyaw-yaw pa niya kay makita man siya sa CCTV. Ha? Idiot na yun mo ang iyong gipuyan ba? Sige, kasuko pa niya. Yaw-yaw pa ko. Mas payo galing mo kung labayon. Labayan na yun ko. Dali Nagkatawa ba yung sungayang dako? Imo pa karon, palabyon sa tika. Tanawon ta lang, kensay mas maro na tong duha. Kakusog atong kilata. Wasad oroy maigo tong tigo ang upaw da. Ay, buset ay. Kusog naman noon ng uwan. Hindi ko yawan namang gid noon ko ene. Ay, naunsa ka man, tay. Nagpangilat sa gawas, niya sige kag katawa diha. Wa naman kung mukilat. Gusto ka mo kilat pag-usab? Ay, nahimuot magugko sa ato silingan nga. Nalisuan og pangisip. Nangugat sa kalagot nako. Wa ka pa dayon kinikilat. Nga naman, giunsa man di ay nimo. Ay, wagot. Ako lang ikatawan. Nasuko. Ay, ambot ninyo tayoy. Wa na gyud ko mahibawog unsay buhaton aron mahunong na mo. Ay, pag-ingana ni ha. Kay wa na ba yun ko mahinabot niya. Pero iya yun kong giunan. Nalimot kasi ang gibuhat ako sa akong birthday. Ay, wa man gud tay, ngano gud tang malimot man. Kung mao, ayaw na pagdahom nga masitol pa mi. Kay di na yun na may tabo. Pasalamat ka na eh. Mura na iya gibuhat. Gilabayan tag basura. Nayabag ka, Hilario? Angay ba nang ipasalamat niyang paglabay og basura sa atong tugkaran? Ha? Lola, kung imong huna-hunaon, gamay ra ni ang gibuhat nga panimaw sa imong gibuhat niya, uy. Sa ato palagi, okay ra ninyo ang iyang gibuhat? Ha? Mao ba? Kung itandi si mong gibuhat, okay ra gyud kay ang gibuhat day. Ogok! Oh, Mga ogok mong mga daga! Dili gihapon na maayo ang iyang gibuhat ay! wa man mi mo ingon nga maayo ang iyang gibuhat nay. Pero mas maay na lang sabda kaysa iya kag gipapreso. Oh? Preso gyud? Preso? Unsa mang balaora nga nag-ingon nga bawal mo hatag og regalo? Aber? Ha? Ay, Lola. Lo, unsa na yung gibuhat? Alo, tira-tira lagi na. Para ni sa mga babaeng pakan. Lo, ayaw ana. Makasana ka ana. Uya, katong iyang gibuhat ako. Gusto ka, mukihan na lang ta. Pagatubang na lang mo susugado. Di ko ganahan ana. Kay ang hindi ana, tambagan rabi nga mag-uliay sa mayong kabubuton. Di ko ganahan ana. Sa ato pa, kagubot yun ang imong gusto. Gubot yun akong gusto. Kanindot sa panahon. Bugnaw kayong hangin na. Pero di man kawanon. Bugnaw lang yun. Paano sa saging?
Igango pa sa panit si Sagay. Ikaw ha? Bantay ka lang ha? Bantay ka lang! Okay. Ingon ini na lang. Nakapagawas naman mong duha sa inyong gibati, ni aman ang tanang ebidensya o nadungog sab nato ang mga testimonya sa mga nakasaksi. Mauni ang among desisyon sa foundation. Tagaan mo namo og warning. Tulo ka warning. Human sa tulo ka warning, wa na'y daghang istorya. Pamutos na lang mo kay embargoho na gyud namo ang duplex. Oy. Sir, wait na. Mangutana lang ko. Oh, unsa man ang? Regardless, kinsay nanguna sa gubot? Yes. Basta kay automatic, kuhaon na mo ang duplex kung human sa tulo ka warning, padayon gihapon ang inyong kagubot. Nakadungog na mo tay ng kuring. Hinaot nga inyo ning timan-an. Mas maayo tingali nay, nanding. Nga karon pa lang, magpinasayloay na lang mo. Maayo pa. Sige na lo. Pakigpis na. Lala, sige na. Sige na, nay. Tay? Dili ko makikipis! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!